Check. Oh yeah. Check. Oh yeah. Check. Check. Oh yeah. Come on. It's sharing time. It's sharing time. Ikaduhang adlaw sa Agosto, Sunday na sa. Eto na naman po kami mamulabog sa inyong mga Facebook account. Yeah. Siyempre, Sunday man. So, Domingo gina siya may gala. Medyo mag-ibasaya kay... Masa na yan, masa tirado. And, kabalo mo, na yung mga iladong ng mga vlogger sa Cebu ba to ba na akong gipang PM? Yung kabalo kung sinra ba ko o di kaabot sa ilahan. Kailangan siguro dapat lagi pasa sa manager. Basig sa fan page lang, no? Dapat sa mga personal account siguro dapat na sila or dili po sila mo kuan. Basig di po na sila kayo managad sa mga ingani siguro. Dili usay Erp ilan ang ginapresyuhan karon ng invitation sa live kay tungod pandemic man ilan ang dapat sunod live. Ay, di O ba sila? Ako nabalaan lugar. Kanaraman day. Source ako nabalaan. O sila na. Wala may kung kanaraman day problema reply lang ko. Ay, Iyang papa 50,000. sa una, manager na ako manggod makabalo ko. Nagsabata na sila nga magpabayad sila. So, willing bahalag wa ko'y bayad basta sila bayaran lang. Replyan lang ba? Replyan lang ko kung pila. So, bungat na magpresyo dia. Presyo raman day. Kaya kung wala, di wala. Kaya kung... Lagot kay ba? Kaya kung magbabayad sila, na pa may paksiw. Dali, makasturya. Oo, Ay, abaday. di lahir siguro ba kung si Abaday siguro mo PM no. Pwede. Chika Bams man. Pwede. Basta chika kabla ta. Amino na to kita mga laki, di ba? Lahir Sige. sa tanan mag nag-birthday, nag-greet sa ako happy birthday. Dito ra mo ka sa chicks mingon oy salamat. Correct. Ang mga Pero sa mga laki wag yun. mga laki wala sinra may gala. Pero kung babae, may oy thank you ha, salamat Wala, yung kayo. Salamat sa effort ha. Kung si Maria siguro mo PM aning mga ilado nga mga kuan na pwede nato Ay, i-guess. suwayan na to. Suwayan Alam mo, na. pero in fairness dagan sa ko ikakita nga mga I don't know kung mo agree ba mo or mo disagree mo. Comment daw mo may gala. Disagree. Wala pa. Wala pala rin. Wala pa nga good. Nasa tayo makita nga mga vlogger na magaling talaga sila sa ilahang craft. Pag medyo Correct. sila kanang medyo scripted, no? Nindot sila Sila maayo. Pag abot sa mga ingani nga type of mga shows na kanabitang free impronto freewheeling kanang Spontaneous. unsay ilahang ideas lang naiuban nga no. Dili sila anad siguro. O di sila anad. Baala, O naiuban dili kayo maka Teka. May sila kabalo sila nga solo sila ba? May Tama ko sila. ko na ako makita nga gina-invite sila or guesting. Pag medyo dili scripted, amin ko kanang lang freewheeling spontaneous lang, medyo naiuban nga mga kuan nga medyo medyo di kay siya. Mag-crew tayo. Sa bagay, mo gini nga na. Dagin makita. Ako napansin ako, Arp, nga kung solo kay wala kay ko effect kung solo. Pero kung na ko'y Tandem. katandem, like kami ni Joe, sikat kay may atos tanan. Pero katong dinner mo na ako, murag ubay-ubay lang ganat. Sila matulog. Lahi magyud bay. Oh. Ako kay may gyapon kay ko mo sakay sa lain nga naay kauban ako. Pero ako Ayaw mo sakay. ako mag-solo. Asa ka sakay, Erp? Kung nakoy kauban lami kay sakyan pero ako ra mag-solo luya. Lagi. Wow. Lahi ra pod yun. Dili na ta Walay sa- ka check. So tungod kay wala may ni-reply. So Wala na. ang atong BBS karon is
BBS is basa-basa stories ta karon. Ay, ganahan mo lang ganahan nga segment na to. Oh my God. BBS basa-basa stories. In fairness, Kana. ubay-ubay ang mga nagpadala. Mugin na to specialty diri. Grabe to last story. time kay with pictures, the book. Ay, naro karon. Ay, apon daw karon. Huwag ka bantayan ng pictures ninyo da. sus, Dino ka na bilis. sa picture eh, base niyang makapiret sa tana. Ngano na copyright dito dai? Copyright do? Sure? Ha? Picture? Kay mo naman nga ownership at tudong gigamit ilang mga Lagi, ala, nakuha na ba ito si Catriona Ay. 10 million gani sa iyang mga... di ba ka na may ana nga Grabe na sa kini. Grabe gini igo ang pandemic ba maski picture ba singlon na ta ba? Bikini na lagi tanan partner. Akong daog ba kay wala man ako nakuha kay niyara ko sa bilya basin nang inahanglan inyong security guard sa IBS paliog ihatag na lang. Unsa daw? Unsa din gidaogan ni Sa kwan siguro Blue Energy na may vilya nga Blue Energy. Padaan na lang ato, no? Unsa may gidaogan na niya? Ang saka, GC o sa gidaogan ni mo Aris o basig katong gift Ang pack. feeling na ako katong, Mga gift pack. katong super twins, oo. Basig Oh, gift katong pack. one. Super Twins na atong nagpicture sila ba? Sa banyo. Oh. Dili na katong nakadaog sa laptop. Iatag na nato sa guard. Kaya iatag man. Wow, laptop. Social. Social may gala. Which is, ay, narecord tayo, Actually mo guys. effort daw siya. Actually, doon na daw yun ang bulwa. Medyo mo ganyan, challenging sa ginoon karong mga panahon na may gala kay prana kung layo ka sa Cagayan, di ba? Kung Doon mato ka agian. makakuha ka dagang kay agian gyud tinuod sa biyahe ni fairness. Ayun. Musa na nga. Aside sa asawa, agi pag checkpoint. Mo gyud. Okay. Mo na. Isure Pero pa mag-story magwasa man yung tag kayo. kuan karon, mga speaking of asawa, mag-story man tag medyo titillating. I Palihog love ko the pag titillating. headset mo, pag headset kay masin maminaw si asawa or Ay wala may ka last pop no? wala. Paki-share na. Mutulis ka pa. Paki-share na lang may gala sa atong live karon paki-share. Gift pack. Ayun nga. Para silang tribor. Oo, tama. Gift pack na yung pasabot. Sayang naman. Sa bagay, kung mo pa yung bahian may galang, padulundari So, una na niya, Lagi. sus nga naman eh. Anyway, pakishoutout sa muna sa itong mga first honor, be. One time lang. Okay. Nas Sige. kagawad, oh. Oh, nas kagawad. Isa ka kagawad. Kagawad Ena Valdez. Uy, hi, madam. Kagawad. Ang sa pinakauna sa ako, Adriol, nanapod ni si Jujer ako, be. Mo ginay mag-unahon mo. Pinakauna. I love it. Jujer ako, be. And huy, diya sa Ipunan, USA. Si Christian Anter, hello. And Judeline Princess Daklag, Noah Jack, Noah Jack Aminio, and Camino family sa Kauswagan, happy watching, and Nin Or, Freddy Paderan, and Aris Kagaanalo, good evening, Paul Brian, na shout out to sa yung crush si Arcel Joy. And si Eric Kabaklar, watching right now. Nandiyan sa Nabasa biking man. on. Lagi pining biking on, hello. Mag-bike yung ganyan. Kayo. Paano tayo? Paano kayo? John Miguel, pa-shoot out, kahadlok ba? Uy, John Patay. Miguel. Out na yung mga pusil. And Archie Sakit. Cherry, hello. My Angel Abo and Jemry Besana. Ano kayo, Besana? Gabisena, Jemry. Gabasa na. I love it. And Figuracion, Christopher, and Jerson Caberto. Thank you Caberto. so much. It's Caberto. so fun. It's so fun. Si Judeline Daklag, partner na apil na niya sa Taguluan. Wala pa si Ate Yan, si Judeline. Ate, close kayo. Si Robrica na apil na niya. Si Wala pa po. si Jerjira Manaka, si Archie Chari. Jr. Wala pa si Archie. Yan. Belated happy birthday. Uy, by the way, belated happy birthday ni Brother Bernie. Salamat, brother. Happy 30th birthday. Si Happy Maria, 30th birthday! Nice kayo. 24 pa ko si Maria kay nag-post 50 Ay, daw. 24.
Grabe mo na siya. Lo, na si Pina-Epix, bro? Nag-effects lagi lang. Kung gusto mo gi-effect, nice ka yun yung fan. Ako na hihatag sa inyo ang voice mod. Sige, Voice be. mod. Voice mod, yun siya. MOD. Mod, Kung gusto yun. mo kanta, murag sa T-Pain. Saan T-Pain? Yeah, convict. Na. Convict! Si corned beef. Oh, yeah. Sige na. Sige na, tapos nila kanta mo. Parang auto-tune ba na auto-tune? Swing, swing, wala, bang, bang. Murag, Lain mo. Ay. Yapag matag samot. hey. Sa marato? Oy, SPG ta tonight basin wala mo na orient palihog. Wala ba na si Mami J ron? Wala siguro. Wala si Mami J, wala si Mami J karon. Si Leslie. Baka ano? Tuesday pa siya, baka Sorry, Tuesday pa siya. Sa SPG night na si Mami J. Kablo na muting buhat to ba? Yes. So meron tayong story dito na gisend sa kuha mo nang okay sila. Ay sa So, BBS. before ta magsugod, mag-honor sa takang Bernie kay wala magita nakaadto sa ilang balay. Magkanta ta happy birthday? Ata sa tag happy birthday, ready? Hey. 1, One, 2, Ayusin nyo. go. Happy birthday to Hapit magdunga, no? Pascal, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Bernie. Happy golden years. Happy golden years. Herb, pasalamat lang ko, Herb, sa tanan nimong mga... sa iyong... Samok ba yan? Musical din, hindi musical. Hindi, tinood ba kay wala man ko nakaadto sa ilang balay. So, Invited ka. Oo. Dili man ka nang... Siyempre, wala po ko naka-greet sa... sa post. Igura ko ni greet dito sa comment. Mau ka. So, agig na naman si Bernie gyud. Salamat kay isa ni si Bernie sa nagtuog gyud sa akong abilidad. Nice. Si Bernie gyud. Gawas ni, syempre si Bernie may nag-recommend sa ako ka Ma'am Donna. So gawas kang Ma'am Donna, si Bernie gyud ang mo dupa kang Master Poppy or kang Romel Alaba. So salamat kay Herb ever since. Hilak sa kamay. Bisag kabalo na sila tanan nga magulang gyud ko nimo. Magulang akong tanaw sa imo. Murag magulang akong tanaw sa imo kay layo ra kay ko sa imong level, di ba? Basta Pero kayo, aminin natin guys, dagan kay tanang natunan kang Bernie, Correct. Agree. So, ni pamaalam naman ni imo nga sa muka kay nimo. Hindi ka manginanabi. Dili, gi-honor na ko siya nga Magani. yung existence ni sa kalibutan. Dagan kay ka na bless Earth. So, Makauban mo dili nga lang mo to imong si Bernie sa family. BBS. Ano makagapanamilit niya? Ay, kaugdagan ka ron ha? Kasi di nakakamataog mo. Dili kay basin makauna-una siya ba nga ang paksiw, pwede pa niya ipahapit na ni Lito. Urot na tuig. Saban. Oo, day. Urot na, eh. Sa igbawain na lang ako to Earth. Okay na. Para ba ito sa mga silingan nga ligon og tuhod? sa mga silingan na mga tropa. Mga retiree. Happy Happy birthday, Herb. So, birthday Earth. Belated Earth. Advance na po rin kay Maria. Karon Tuesday. Basi natay sumpa, Master Pops. Sa una, gipasulod ako si Master Pops sa Chada Cagayan. Nakasulod namin. Tapos nawalan Chada Cagayan. Gipasulod ako sa Seymour. Karon mawalan na pong Seymour. Mga Sa Manoy. Pops. Manik, dapat na ikaw na una nag-one pops, nag-resign na lang yun doon ka ko. Actually, na-prove na ko na nga dili na sayop na siya nga theory. Kay before na shutdown ang ABS-CBN, wala para renew akong kontrata. So that means dili ako. Kaya wala pa gani ko na-renew. O, na-shutdown gyapon. Murag na i-renew siguro dani nga mo'y dahilan. Sa iba't pasabot ba nimo ako lugar na, ha? Ha? Murag si Joe ang pinaka-latest na review. At least ako renewal nakatpatong pas February. Pag March na nagsugod na tayo.
Ay, nako, may gala. Okay, pakishare na may gala before nato ni sugdan ni Sugdan. atong basa-basa stories. Ano effects ni mo, Arp? Samo Wala kita. lagi mo yung effects, Arp. Ano ka naman? Na, sa Ang hinay microphone ni lang. Marv gagakuan ka na. Medyo hinay lang may gala. Sumora to, okay, bye. Okay, alas 8:37 na may gala. Kadyo lang. Simulan na po natin ang ating basa-basa stories. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangag-aha. Di ka mo timing ba? Ko ano lili ako masagama. Unsa may hinungdan imo akong gidigdaan. Sa wala Mag-una na lang yung gugay para mo timing. Ulay. Sayo na lang din ko na. Sa akin. Oh, timing man lagi, oh. Lain. Mura mo ka ng bata ang gipasayaw. Dear mga ka-BBS, Yes. Yes. ako po ay si Alma. Ay, Alma. Umanyans. 23 years old. Ay, bata. Ah, baget. Taga Alubihid, Misamis Oriental. Ay, mga gwapa na nila. Nay, gagaw si O Jojo. nakigagaw dia sa Alubihid, no? Go. Nagaw. Go. O na. Alam na. Halo dia ba? Gabi lang. Go. Taas kaya mong clan na mo. Ah, Gabi kadugo ni Jo. Doag kaya mong clan. Tibok Pinas. Ayaw. nisulod ko isip usa ka katabang sa pamilya. Lata si Gagaw. Gida ni. May ni. Go. Katabang daw, Joe. Ang akong amo na sila'y usa ka anak. Halak ka! Taga Tiri Hills ba ni? Taga Tiri Hills ba ni? Sure na gini ba? Ay, talaga story ni. Kanya na adoy labrador nga iro. Patay na. Mura klaro na halata na kayo ni ba? Obvious kayo. Ang akong agalon kay murag August 31 rapol kutob. Ay, na nagagawa ni. Honda Brio mo na yan, Juan. Oga. Ang pangalan sa akong amo nga lalaki kay si Sir Carlos. Nagtrabaho sa usa ka insurance company. Oga sa tinud-anay lang. Wala man trabaho. Sa tinud-anay lang, kulbak ig barog si Sir Carlos. Wow. Tinood kita, Walay. hindi kita si Joe. Oh. Walay tiyan. Dili si Johnny. Dili gina. Safe Malalaon ni. Hinlo og barog tapos 5'7". Ay, react mo. 5'7" ang kataas.
Halaka, Adigit si Joy. parehas. O gwapo pag yun. Confirm. Dili si Joe. Layo na kayo. Finito man siguro. Buutan pag yun. Halaka. Sa tinulan na lang, every time makita na ako si Sir Carlos, naka ng bagong ligo, Wow. sahay ka ng shirtless. Mura magyud ko ka ng usay magunahon na, di gyud malikay nga makaunahon na gyud ko. Makapangutan ako sa akong kagalingon na mga BBS. Lami ka ni si Sir Carlos? Woo! Mao na lagi dayon may gala. Makaihog juju ako, be. Bisana. Apan! Ay, Usa ka na adlaw ni ana. Abi na kog damgura ang tanan. oh my God. Alas 2 sa kadlawon. Hala. Nakamata ko kay murag na nila gubo. Ninaog ko gikan sa 58th floor. Wow! Sosyal ng balay. High-rise ang balay. building. Mawaw ta. Niadto ko sa kusina. Pagkita na ako nakuratan ko, I was shocked. Wow. Katulo, pag ko nakurat katulo. Ha! Ganun. Grabe may gala, grabe. Nakuratan ko kay nakayunggil ko nga, Sir? Nakaabot si Sir Carlos. Medyo hubog kayo. Ayay. Oh my God. Halos gakamang na, gakamang. Asa pendulong. Giya ko siyang alalayan, Sure. pasulod sa kwarto. Ayay. Katsarap. Sir Carlos? Lain, murag mo. Lain, murag mo Ay, alien. mag-alien. Alien, ginanti yung may gala. Okay. Master Cookie. Bayot. Sa diyang Master gipahigda. Cookie. Sa diyang gipahigda na ako sa Sir Carlos. Nitutok siya sa kuha. Wala ka. Og iya kong gitawag og Rose. Hala ka, Rosie. Gala na. Kumot kay pangalan bulak. Bunyagan din. Yung ko saya nga, ay sir. Yung ko sa nga, sir, si Alma ni sir, dili ni si Rose. Ayay. Pero gigakos gyapon ko niya nga guot kayo. Hala. Oh my God. Uya kong gingnan nga, Rose. Nga nung nagbulag man ta. Hala. Oh my God. Ay, sir, sakit kayo, sir, wait. Sa gakos ni Sir Carlos perting humutan niya mga ka-BBS. Pero medyo nanimaho na siyang ilimnon kay hubog-hubog man. Tama na, tsada. Pero di yun na ako mapungan. Medyo nanginit yugo. Hala. Hala ka, symptoms na. Symptoms na sa COVID, basta manginit ka. Lakas, luna na. Luna yan. Siyempre kay humut-humut lagi. Uy ba? Uy ba? Kay medyo nanginit sag ko. Kay Yay. siyempre, crush ba na ako si Sir Carlos. Ay. Yay. Okay, boss. Di magdugay, kalit lang ko niya gihagkan. Gitsula ko ni Sir Carlos. Grabe, bro man nakahigop. Lain man mo yung... Siyempre, pila na po'y kusog na ako, nibalos rapog ko. Hala. Ayun siya. Para po makabalos siyang gilamian ko. Hoy! Mo na ni. Bro, bayot. Muring nasa CR. Pero magbayot niya. Sa mga katabang bayot din eh. Ako biyang yun nahuna nga murag kini. Murag chance na nako ni. Iya. Ayay. So akong gipahigda si sir. Ay, siya mismo. Ay,
Gilak ang portahan sa kwarto. Ingon ni Sir, Alma, ayaw pag-alma. Og ako lang gitanaw si Sir ngagperting gwapuhan ni Sir Carlos. Hala. Kung nakayang gyud ko nga kini, makatilaw na gyud ko. Hala ka. Rapist. Bayana. Kay dugay ra magin ako pinagnanasaan si Sir Carlos. Wa na ako gisayang mga ka-BBS ang pagkakataon. Wow. Bilis ah. Saway pagduha-duha, saway pagtulo-tulo, gihubo din ako diretso. Hala ka. At ditanggalan Sarah. ako og sapatos si Sir. Sapatos dahil. Sapatos. Kaya nakakuan pa man, si tawag na naka long sleeve pa man. Long sleeve. Okay, kuan ba insurance. So, ang naitabo akong gihubo ang iyahang sinina. Ay. Og tapos syempre ang iyang pantalon. Hala. Pantalon ni Sir? Pantalon ni Sir. Medyo naglisod kog hubo kay skinny jeans. Ang kay Sir? Ang kay Sir. Oh my God. Abi na ako ga-boxer si Sir, brief man di ay. Hala. Si Sir or si Alma? Si Sir lagi. Tweety bird on print. Hello Kitty. Nay naka burda Monday. Pero tingala ko Friday man to. Siyempre wa ko'y choice, gihubo na ako ang brief. Wow, wala si choice ha. Wala siya choice. Napugos sana, napugos. Napugos na daw siya may gala. Og diyaw sa paghubo! Nara kong green tea. Kadyo lang kayo. Salamat sa akong asawa. Oh my God. This portion is brought to you by... This portion is brought to you by green tea. Ling-ling. Dili makatulog para unya green tea. Mura ni green tea nga yellow. Pero magtihi na eh. Log. O di bara sa akong gi-press ano ba? Termination number sa may gala ha. Hapit na mo abot tong gikag US or pa Ay naman ko gi-con herb no. Oo, Kisa yan, kito yan, kisa kito siya. Ha? Kisa kalito. Si Jessa. Igagaw gyapon ni man igagaw. Gaw, hi gaw. Ay, sorry. Grabe, worldwide na imuhang Yes, jaw. na ko'y brand sa ano, depende. Europe. plan. Green tea para baskog ba? Yan, team gawin sa law. Wow. Gawin. Dapat Team gawin CD chapter. Wala tong ni background nga kanang kuan bi, sexy nga kuan bi, na ba ko'y sexy bi? Sexy. Joe Romantico Gawins team. Nakay background nga pang sexy dia Jo. Diyan lang bi kanang sexy gamay bi kanang kay kani nga par bro mo naman ni brief na ba ya? Asa man ni padulong day? Wala na yung line of brihan or... Ay nara kani. Nara ismiringoy. Nara. Diyan lang kay may gala kay. Kuno ba mo nga lisod kay ni mong kaimtang diri. Nara up. Ayan na. Siyempre, gitanggal na ko yung brief. Medyo hilig din siya puti nga brief. Medyo nanay lining. Yellow. Ang kulay. Ganun nangatawa mo. Yeah. Tabaga po. Dahil doon na mo na. Wala na mo na Hindi brief. na normal nga na. Hindi na sa nanay lining sa baka. Pumiki na lang mag-ilis og Pauta na si Maria. Kaya naman siya mga iksong nga lalaki di Maria. O siya mga brief di Maria. Nabay lining Maria? Wala man. In Wala kay black fairness. magod Ano na. mga dark colors? Dark color. Okay lang ang lightning. Ano kung normal ba na? Uy, si Poppy, remind na to Pops, mag-ilis bag brief gyud ha, basta hindi na kag-ilis. Bay, sa ilua lang yung bay. Salamat sa pag-inform. Gitanggal ako yung brief. Bago na yung schedule. Sus, grabe ka. Thrilling na gini may gala ba? Og sa diyang kay brief na gitanggal na ko ang iyang brief. Dugay ka sa Ganina rin din ba? Pero Ganina wala pa rin gini. natapat sa scan. Og nakuratan ko. Sus, nakatudlo sa ko Nakita gina ko nga. Oh my God. Nakita gina ko ang poste sa Morisco. Hala
Hala! Unsa may size sa poste sa Morisco kasi nako si Falco Morisco. Dili, mas Parehara nato sila. ang tower sa ABS-CBN. Sus, perting gaya. Hala ka. Murag yun, sus, nabi lagi nakatutok isa ko eh. Uhong yun, uhong. Oh ngalami. Ug sige ka po sulti sa pangalan sa iyahang ex nga si Rose. Bruce. Og syempre sa tilod-anay lang. So, ang akong gibuhat, may barag pagkakataon naman gid ni. Pagkakataon naman gid ni no. Take advantage yun ng mga babae kay. Lagi ni mga babae sa may galang akuan. So, puslan mga murag gahi man ang uhong. Ay. Naglingi-lingi ko basin ay abri ang portahan o abri ang bintana. Migurado. So gihawiran na lang ako ang uhong. OMG. O sa diyang paghawin na ko sa iyang uhong, niungol man si sir. O sige, sa ingon nga, sige, kana Rose. Hala ka maka-istorya siya pa sa pislito. Kuha mo na ito ka ng microphone siguro to. Mic test, mic. Hello, check. Medyo ka-echo galing. Hindi po. Sige pa, Rose. Rose. Gimingaw na ko sa imo. Pero again, ingon ko nga, sir, si Alma ni Sir Alma, dili ko Rose. Ay, na-hurt. Pero wag yapon. Alma lang, Rose. Sa sige na kong kambyada. Kambyada, giadto na sa primera, segunda, tercera. Uy. Halak ka, ni function pang yung maayo, ni-extend pag yun. Di ay. Oh. Siguro na, Magmaman din na din, madako. ako biyang gitanaw-tanaw, mura mang ginong mga 7 inches siguro. Kay sa akong kamot na, sa akong kamot na pa may allowance nga 1 inch, saya pa rin ang ulo sa uhong. Hala, sana Sana all, may gala. 1 inch kita. O sa dihang samot ko na, oh my God, kaya ko, oh my God, oh my God. OMG. Samot ko nga murag nabuhayan. Hala ka, nanginit siya samot, addo. Samot ko nanginit, og di na ko kasabot sa akong gibati. Marasag nag-COVID. Kulang na lang ubo, mura nagigwan, COVID na gini. Wala na ako mapungan ng kagalingon. Hey. Oh my gosh. Ni patong ko diritsoy. Hey. Lingkuran, Ay, mga higalan. Ay, mga higalan. Gi umpakan. Kaya yung gigog, kini sir. Thank you for this advance Christmas gift. We wish you a Thank Merry you sa 13th month, sir. Oy, di lang ako, wala na ako gigamit ang mga giusap na ko mga pangalan sa iyang gisenda. Kaya di ko kabalo ko kung tinuod ba nga pangalan gigamit o sa ba. Basin tinood. Basin niya tinuod nga pangalan, may gala. Mawawan sa taling 7 inches. Ay, sana all. Ikaw na ba sila na sana all gamay dahil joke, Bernie? Paninuod ang istorya Lagi ka namin. mura biyaduang na sana all. Pero ang ulo, makakuan mangyapon. May malapas eh, pero mani. Sa diyang pag-umpak na ko, naghangad-hangad na sa ko kay burag yung na sangko yun ang kidney. Wow. Isbog. B. Gihinay-hinay na ko. Basta lagi nakita yun ako nga murag nagkawala yun ang itom sa akong mga mata. Hala ka. Na-exorcist ang kalit. Nakaingong yun ko nga, kalami ni sir. Uhong nga lami. Lain man kung lalaki ang musulti ato, murag lami siguro kung babae ang musulti ato. Sige be. Maria be. Sige, sampal. Sige na. Sir! Kaanak-anak, kalami ni sir. Sige be. Maria daw, Maria, go. Ano yan na, pag matulog na sila. Kasi kini nga sitwasyon, guys. Guys. Kaya hindi ko grabe si sir.
Murag yung sa lakto na pakisto ng gitamas-tamasan ako si sir. Ala ko. Ay, Rose lang. Baka kayo bang lalaki? Kanila nga sitwasyon ba? Baka kayong lalaki nga barawa kabalo ba? Lagi blind, eh. Blind dayo. Ano ni function man abi no? Gani. Wagid siya ni Sa mo action, gahi, no? mata na, Right? kung gigahi. Mao galing. Misulirap ako mga mata. Ah, sulirap. Lami kay tanaw ng naong ni sir. Nga naman. Ningon pagid siya nga Rose, abay sa ako diri. Balag bisag dili ko si Rose, si Alma ko. Abay ra sa ko. Pabuang-buang na lang siya mga ito. Iya kong gipatalikod. Hala ko. Butal, ay grabe. Yes, tama kayo. Og sa dihang perti kayo. Iyang gisangat ang ako mga tiil. Grabe, isang ata. Ano, gihalay. Og sa dihang Kurog ko. abi ko maghubog siya. Tingala ko ni Baliman, Ano man ni gina? Balos man. Pagpakalalaki man ginagawa. Mao gyud oh. Tingala ko na Baliman dayon ay. Siya naman po dahil ni Birada. Pero ingon din siya nga, love kay taka. Rose. Uy. Awkward na sad. Kay, si Alma lagi ko. Bisag hubog siya. Ah. Grabe, pangsyon kayo. Mm. Sige pa siya ingon nga, sige pa. Hiya, tigirig, hiya, tigirig. Ambot man ni kalitra mo siya ingon, ambot asa sa gika, kaniyo naman siya nga, sige pa Rose, hapit na ko. Asa di siya? Nga nag-uban naman. Nagdamgo lagi na, nagdamgo. Nagdam ko. Hapit na ko. Sabi, hapit na ko eh. Tampang nag-wheelbarrow ba na gano'n, damgo. Hansod sa basta lagi. Nuakan Blues. Hapit ko matukan eh. Og para gyud malubos-lubusan na, awa na iluwa eh. Nilunok Uy. ko ang lahat. Wala. Grabe sa nisyo. Serbisyong totoo. Grabe na ginisi. Gitulon niya ang tanan. Hala, Og nihawa ko. Sabay hungong saya, sir. Dala kanta. Sana maulit muli. hala. Tahong pagkita sa ha. Sa lagto na mga istorya. Nahuman ang gabi eh. Na murag wala na taraw. So pagkaugma, malipayong kay si sir. Mara naka-remember la. Parang walang nangyari. Barangay na itabo, malipayon siya. Nagpa-cute-cute po ko ni sir. Hala, Ako na siya na, share. Share. Hey, share. wala pa ko nag-brush, sir. Nasuko siya kay di daw kayo tamis siyang kape. Siyempre medyo nalaing ko, pero basig, sumangil ko nga, basig sumangil lang ni si sir. O sa diyang niingon din siya nga, Day, diyan saan ako pag-uli kagabi, Day? Nakalimot ang ko, Day. Wow. Saka pag-check. Abi na ako nagpagin, share? Pag-share siya, Share, pag-share na siya, Lagi, giingnan ko niya nga, Day, wag yung kabalog, yun saan ako pag-uli sa kuan. Tingala ko, pag mata na ko, anak ko'y sinina. La, Yun saan ako pag-uli, Day? Kasi nag-ablis ako sa gate. Kasi nag-lock, ana-ana. Ako sa nga share, share, share. Day, pasod siya, wag yung kinong doon siya na itabo gabi. Hubog ko gagayo ko. MG. Ug tuod man, tinood yun, Day, wa siya kinumdum.
pangutana ani, unsaon ako Tinuod yun pagubog, ang ingana, unsaon hindi ako na pagubog ni sir. Natamaan mo gyugoy. Unsa man to, kalimtan na ba nako to ang lahat? Anda ko bitaw na akong problema sa karon kay delayed na ko menstruation. Hala ka. Kasi nabalin sa likod yung Babae din ni matris. si Alma. Huwag na Babae mo din ni si Huwag na Alma. isa ang problema. What if, di pa nung confirm, what if kung maburos ko no? Laka girl. Saong ka na ko ni nga sitwasyon ni nga ni no? Kalimtan lang ka na ko ni. Basta kay Mayo, hubugon na po na ako si sir. Matag gabi permindili mawala sa akong unahuna ang among naitabo. Wala ka di. Hala ka, ga-imagine, babe. Kaya imagine din siya mga gala. Speaking love. Mga ka-BBS, unsa kay angay na akong buhato na ni? Dili pa confirm na bros yun ko. Pero Maybe. What if? what if lang ba? What if lang ba kung maburos? Na, Nga. bot lang lagi. Unsa kay buhato na ako? Kailangan ako maminaw sa inyong mga tambag o pati ang mga komento sa mga naminaw karon. Again, ang ilang mga pangalan may gala, giusab na ako may gala ha. O kabalo manggod kung tinuod ba ni o basig tinuod ni nga ba or basta or pwede mo PM sa mo or sa ako kung namo yung mga storya nga mga ingani may gala imo kabala ka ato na himuong kuhan sikreto lang I-play ang kwan or buhaton ko ang tanan. na pwede ano mga local natin kuhan Number 1 song of the week. sa pag intro na And now, here's the number 1 song of the week. Buhaton Kuwantanan. Pasok by My Joe Romantico featuring JR Kuyam. Nahiningon ninyo. Kung kitulon ni mo dyan, naburos nyo dyan na. May gala to ning ikuan may gala ha. Lang ang pangandoy nga makauban ka hangtod sa hangtod. Ikaw lang ang kalipay nga miabot ka gana ko inday. Dili mabaylo ang tanan, ihatag pa nila na ko ang kawanangan. Bisan unsang butang ning kalibutan, way makailis nimo sa akong dugan. Ikaw mang yun ang gihatag ka na ko, dili na ko kagyud di baylo. Ang gugma ko nga way kaumanan hinday. Buhaton ko ang tanan. Tibuok kalibutan, kung kita naman lang duhang magbilin, ikaw gyapon
ng sudning kasing-kasing. Ikaw man yun ang ihatag ka na ko, dili na ko kagyud ibaylo. Ang gugma kong away ka humanan inday, day, day, day. Ikaw man yun ang ihatag ka na ko, dili na ko kagyud ibaylo. Ang gugma kong away ka humanan inday, day, day, day. Yeah. Yeah. Ikaw man yun ang ihatag ka na ko, dili na ko kagyud ibaylo. Ang gugma kong away ka humanan inday, day, day, day. Ikaw man yun ang ihatag ka na ko, dili na ko kagyud ibaylo. Ang gugma kong away ka humanan inday, day, day, day. Buhaton ko ang tanan. Alright, that was a song from Joe Romantico featuring J.R. Queen. Ang tanan. Buhatan ko ang tanan. That means if you want to do everything to the kind of person, you must do everything for the person. So grabe, no? Saga? What Saga? kinanta na, no? Alright. Kung Grabe, just in Bay. case saya pa mo Guwapo nakabalo kay may Tita, gala, Bay. kanta to ni Joe, siya mo'y nag-compose sa itong may gala. Ako na po nang dag-decompose ano. Grabe. So, mora to, K-bye. Hello, di akang Trevor. Nagtanaw mi diri sa CUMC Hospital. Hoy! Muli sa CUMC, Robert. Liner man siguro ni si Trevor, oh. Ayos kayo, Joe Romantico. Si Pia, akong idol by Abagay. Gusto mo siguro magpamimbro sa Igagaw siguro ni Pia siguro. Team Gawen. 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 Si China Mona Dicena, nag-heart-heart yung mata, Erp. Oh. Grabe. Grabe ba? Team Gawin Apple sila, Jean Briones, makapanuhot nag 9 months. Been there, done that. Uy! Uy! Naka-experience sa day siya, oh. Nga ni kambyada sa dakong uhong. Sa uhong. Lesson learned, ayaw tunla kay makaburos. Uy! Uy! Dali mo, Baka ginay na. mo din na may gala. Oh, katepay. Lami ba na tunlon, Maria? Ha? Dili, uy. Bungol ka. Dili man daw. Vanilla. daw. Nagibutang daw ba? Para Lagi daw para Only safe naman. science nga naka-prove, ana, guys. Wow, listen. Alam mo, na-remember na ako muna si Dr. Ambasang nag-mention. Pero nice science guys nga nag-ingon nga edible na siya. So okay ra tunlon. Willing ba ka mo tulon ni Maria? Sometimes siguro if Wow. you're like ay dili ka sore throat, okay lang. Di magay ka mukha og lubot. Sa Maulang. lechon manok ba? Lechon manok. Kana. Yeah, Isol. Ako isol ako ba yung kaon ko kan eh. Kung lab. Kung lab yung Lab yung mukha, kag litson lubot. manok. Kag lubot may gala. Moto bagin mo brad nga naingana nga di ni mo mainumduman. Dili bay. Okay. Dili ti bakak nung sa laki bay. Mong function bigyan mo si usa ka kahubog bay. Pwede siguro. Sa Dili uy na hallucination. katong sa moment nga kamulo Sa pa paguli. bay. I'm sure kabalo gito siya, aware gito siya siyang action. Pero sa bagay sa grabe nga kaubog, ako ma-confirm naman ginako kang lingling ako nakatesting mo ko nga. Wala ko kay numdum. Na-erase siya ba? Na-erase.
But I'm sure on that, but I'm sure kato nga time nga kamulo, I'm sure kabalog yung go sa akong gibuhat. Pero sa grabe nga alcohol, nakuha na mong ginako na, ma-erase ba? Sabi Na-erase. ko tong kanang kuan, wala lang kakadumdum tong gapangaboy kasi yung car window nya ba nawag din kasi hi baby. Ate, sa atin na itabo, libra gig man na to sa Valencia, no? Oo. Sa Maramag. Burag, Ay, burag ito sa to Maramag. Valencia to. Burag nagig na mo tong atunga sa piryahan. Unya, kung kinsa malabyan sa mga cars, kitiot man kayo, kung kinsa malabyan sa car ng mga girls, abyan din yung window, may hi baby. Wala na po na kabalo suko sa nga na yung asawa. Wala na po na suko Amo sa linya. narindan man daw to niya, wala daw siya kadumdum kaya, mat lang yan. Naluwas ato, naluwas. Na-erase ba? Di ko ka ba makalimot yung asan to dapit. Itong nakaisa, nararamdaman mo? Gibidyohan ko nila nangihikos pader. Yun ako may remember yun. Katong na nakatulog sa 7-Eleven, naka-remember ka to siya? Kinsa man to? Kinsa? Uyan ya to, uy. Ayaw Katong malimdan gibiya- na to niya. Katong gibiyaan ko din siya. May galing kay wala yung masamang balak tong kuan. Nagbiya sa iya. Mo to. Wa may masamang balak. Remind na siya. No? Kato, wa mong to'y poangod tong ni Bia agad na hadlok. Dili kay lahi man pud nga uhong ang iyang uhong di man gud didto nga sukuban gud sa lahi man gud to nga sukuban iyang kun atong nga gabi. Kaya narespetaran Basin kita to kuan siya. ba kanang- Basin masapon siya ba nga naguban-uban siya to 7-Eleven sa lain nga bababae. Gid wala lang gid katuod sa balay itong nag... Doon na ba yung tagit to? Lagi. Kanang feeling na sa intersection. As in you all, right, left. Ang ako lang dito ba, sayang kayo ang gibayad sa kape nga wa na inom. Wala eh. Giabay ra. Wala man na sayang kay katong cup. Dili katong cup naimnan gamay pero gisukahan ra gyapon ang cup. Gisalo. Salo mga igala. Ay, naku, Lord. Nakainom ba siya Kitsa to? ka na sila, no? Kitsa ka na silang mga tawhanan, no? Lagi, no? Familiar na sila. Nakatulog sa kuan, sa Grabe man 7-Eleven. to, eh. Grabe. I hope nga nanat sila peace of mind. Wow. Ano sila. At least happy sila. Happy sila. No regret. Oh. Pero ambot lang makalimot. Muto ba ka Maria nga nay makalimot yun pag tungod sa kahubog? Naag yun. Matuko guys. Kita kay narabata sa mga December na yan na makalimot na pagkabuntag nga nang halok rin sa tanan lalaki dito tanan sa... Ano nga na? Oh my God, may nagbibilintan. Lain na kaya nang babae eh. Ay, tanan, oy, lips to lips, oy. La, Lips to lips, good to. Oo, giganid. ni Sabak, di ba? Ni Sabak. Na ini sabak. Kaya sa mga guys, uy. Wala man po, kay bidli man. Nagiday nga na may gala. Pero Ako pili na basta- ako sa kato kay sa ngalan, alam mo si diferensya sa laki babae manggod bro. Pag ang lalaki manggod, ta kung wala siya sa yung panimuot lugar walay kuan, di na mo function, di ba? Di man pala sa babae god nga bangag Higda lang. manggod na, so higda lang siya. Bisa pag di niya feel ang lalaki, wala siya sa mood. Mabirahan gid siya kay bangag man na. Ang Pwede lalaki sa dili man basket. kay ang lalaki daghan kay ka, pwede go na sa lalaki nga nagalingan ang lalaki nga function na kayo. Sus paghubo sa kon bawo ala ning bayhana oy. Muluya. Balik. Oh, mubalik. O na ikaw sana na nga okay na. Pag ana sabay kay sus bawog ba ang babae. Naluya. Daghan biya tay mga factors nga pwede or basig nagunahon na sa mga bayro nun. Or Tambunan na lang niya. Oh, mga galing. Ito po na ba bro? Asa nga, ano man, sabar sabar. Ang problema kaya yung gipansa ko, kung mo pong medyas or bahog yapon. Pero sweet to lagi kay mo ana do ah. Wala. Padayon ta doon sa tong next. Hubuon na, yun lang hubugon mo. Mato pa ni Noah Jack, lisuda sa kaimtang ano eh. Kay hubog yang gipatungan, blind sa kahubog. Iyan na lang hubugon perminti si sir, pwede.
Pwede ka na may taboy nga na ba nga, oy, mahubog na po si sir. Oy, nalasan. May gala, na po si sir. Okay, hi sir. Handa mga gala, ligo na. Si Noe Marquida, makaburos kong tonlon sa lingag-ngag nga walay simod. Pero naman ay protein, mura lang lagi chlorine. Ha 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 ha. Si Trevor makaupaw sa basta tonlon. Hala, kakaupaw na ka Maria. Uy, ang healthy kaya ng hair ko. Makaburos ba og tonlon mga megs? Nagduda na po nung si Chin. Lagi sila. Lalaki ra sa lalaki. Sige din, magpulon. Si Cheryl Makalaging. Oy, membro kaya po ni sa Gawins ni? Ay, gaw. And siya nga nice song. Joe, nice song. Gawins. Si Pia Angel, ifubog jud kayo ka, dili na ka maka-performance o gayo oy. Gisangat pa man gani daw, lagi no? Di balos pagaling. So wala na kabalog ito sa may gala siyang kuan. Nato siya sa yung Si Aloha Amor, dili jud na malimtan. Basin pa unsa ka hubog, promise burn. Huh? Grabe na maging promise. Oh. Mas buto ko atong kuan. Remember? What? Mas buto ko atong nakalimot siya, wa siya ka remember atong pag-uli niya. Pero katong naikuan makabalo may gabay nga nito bubi. Oh no. Okay, kay grabe ba nag-feeling? Extreme feeling ba nang Pero Arp nakatesting naging-Arp na Arp. Si Mrs. ba na nahubog na nga grabe one time nakatesting ka? Sa una nga ng kuan, mga single pa miya. Single pa. Di ba ko na siya kainom? Di ba ko siya kainom? Pero katong kami ga kuan lang chat kami uban nila ni Rico. Barkada kami ni Rico. Nay one time brad nung nga kanang paghubog pon nakatesting na sa gikuan na nakatulgan ka. Oo, kana natulgan. Okay. Okay, wala taga-tirag pit. Okay. So manimor tagati. Sa maniyo eh. Sakit na kay muntang kugo ba wala man ni-react. Okay, nakatulog na di ay. Dino ko makasawan makatagripan. Yabula na lang may gala. Walay consent. Uga parehara po na sa mga laki nga nakatulog og alas 10, nakamata gamay alas 3 na sa kadlaw ni kiyo siya balik. Abi niya nakatakpilaw ra siya ba? Abi niya nakatakpilaw ra siya. Totoo na dai. Napoy na itabuhan na nga dugay kayo nagsubmarine. Totoo ginakatulog. Mana dai. Nakatulog dito. Gilihok na lang sa asawa. Huy! Ay. Wala yang iyang damgo ato kay na maligya siya bulad. Pero mo ginabay kung di nato ba ni balos pa so makinundong gid sana. Lagi. Nya mo gahi pa. Ta problema pag yung ang si tawag ni ang giunahon na pag nga babae di pagit siya. Ang ex pag nga si Rose di pagit si Alma. No ko. Arlo Mabaw, mayong gabi mga idol, mga gabi sad. Arlo, may gabi. Si Julius Navarro, mayong gabi sa akong brother na si Joe Romantico. Brad, may gabi Brad. Saan niya mo ning katong construction ano? Dili lain. Lain po tong Navarro Building. building. Photographer niya sa ano. Wedding si Julius. Apple Jim Briones. Wow. I miss you. Wow. Kaila. Feeling ira gid. Mission of Brad. Hubog-hubog raguro to. Uy, aron sad siguro makascore kay Alma. Maura to hubog nga pagkaugma wala na kanumdum pero nakaya pa niya isang at ang tiil mo galing ako pasabot. Si Rose yuto yung Gisang- Gituyo to niya. Actually guys, gituyo niya nga malimtan niya kay ngano kabalo man siya nga nasudlan niya. So nag-ingon si Rose na ano kanang delayed na siya. So escape na siya. Wala gyud ko ma-remember. Wala gyud. Di ba? Pwede siya, pwede yung rason. Uy, ingon si Georgera Kubi nga Maria, mura man daw nag-pineapple juice. Pineapple juice. Depende man kung Depende naginom na. pineapple juice o na. Seriously, si Noe Marquida, seriously, abi siya yung nagbinuang tadiri, no? Kung sa babae sulod ang gata, dili na siya makaburos kay mahilis man na sa hydrochloric acid sa kuto-kuto. Wow! So nagtuo gid siya may galangan ni tuo sa gitna nga makaburos ang nasa baba. Good.
makapsin nakalimot nga bawal bugok show niya. Last na lang mo ha. Last na lang din. Rubrika, lami mo share og kaagi pero daghan man makabasa ha. Ayo lang usab. Lain na lang pangalan. Ayan na. Ay mo kabala ka ato nang itago ra may gala. It's confidential. Confidential. Yon. Ganito ko siguro na nga word ba? Confidential day in term. Sus, bawal bugok na ni Air pa. Ah. Dili man gani malimtan atong sala. Tibok inabuhi balik-balik jud na imong sayo. Sala. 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 Abi na og sala. Living room. Sa sala to gihimo. Si Noah Jack Corn Caminyo na kabalo siguro si Sir sa naitaboy. Basin ka patay mali lang sa ka-emal. Sa kalami. Yes. Nalimod yun ko sa name, interview pa ko ninyo atong last. Kisa ni si Julius Navarro, kisa yun? Mayong gabi, Guapa Maria. Yeah. Toxic Brian. Alam mo kasagara, teka muna deh, maiba sa takajot. Ang mga late night shows, kasagara mo yun sila magsugod ng alas 9. Mo din aya pa mo palo din nato pag-abot ng alas 9. Mo decide na ba ta nga magsugod ng alas 9? Sa mo ta ka late ani may gala. Oy, ako lang day. Dagan kasabay. Oh, dagan. I-shout out din ako ang mga naminaw karon sa podcast. Namang uban karon nga sa Spotify nagapaminaw. Dagan salamat sa pag-download o pagpaminaw. Among mga previous na mga episodes nasa Spotify. Okay. So at tulong mo sa Spotify, i-search niyo yung Bitok-Bitok Podcast, Bitok-Bitok University Podcast na dito. So kamulo mo gamit sa inyong mga sakyanan, pwede na mo sa Spotify maminaw or background ninyo sa inyong opisina. Bluetooth lang, diba? Why not? Nagimo mo milagro sulod sa sakyanan. Pwede Oy. mo magano. And speaking of sakyanan, Erp, so nag-usap ko car stereo, Erp, kay nag-order ko sa Lazada. Nanay, gwapo ro nga ng Android, Erp ba? Gwapo na kayo. Giusab nimo ang stereo Erp kay wala na frequency sa 91. Dili. Wag ginapalo na gid, Erp. Off na gid ba? So mo nang wala lagi ko nagkuan. So akong gikon daghana na FM station. Ay, 18 ka buok na sa Cagayan de Oro. Correct. Sila? 18, 18. Wow. Og sa diyang pag 89 nun ni 90.3 nilaktaw wala nang 91.9. Ouch. Wala na ta, as in? Nagdahom ko nga napagay po ko'y madunggan. Wala gid na. Mo to yung magipailisa na lagi stereo. Wala lang na-remind lang ako nga Storya na po tayo. Ma'am Chikay Dumpa, happy birthday day Ma'am Chikay Dumpa. Halos sunod-sunod naman day may gala. Happy birthday ni Ma'am Chika ron. Oh, Yes, birthday na sunod birthday. Ma'am mi. Chika, happy birthday. Si Maria sa Tuesday. Maria, Tuesday. Teka muna, speaking of Ma'am Chikay, hello deta lang sa mga taga Blue Energy Blue ha. Energy. Oy, ang Blue Energy mga igala pamina sa mo kay nasa ko'y announcement. Blue Energy's biggest raffle promo is on. Be Blue Energy's first millionaire. As in, manghatag sila og 1 million pesos karon ang Blue Energy. Human sila nanghatag og mga sakyanan, house and lot. Karon cash nga 1 million tax-free pag na. So kamo diyan ang mga naminaw karon or naman mo yung mga kailas Cagayan de Oro, Davao, Bukidnon area, igna nga dito sila sa Blue Energy magpatubil. Kaysa minimum nga 200 pesos na lang kay usa ka raffle ticket. Plus kung napagi kay Blue Rewards card lugar, ha? Ma-times 2 pag yun na imuhang ticket. Oh, i-fill up lang nimo ang ticket dayon may gala. Sa imong kompleto nga detalye, ihulog din imong ticket sa raffle boxes nga nasa mga Blue Energy gas station. So sa pa yung giulat, pagas na sa pinakadool nga Blue Energy kaysa Blue Energy full tank sa sulit. Dapat ka po if moabot ang ilang resibo og 2,000, dapat ka po itong Naga po bugas may gala. Dahil ni sa mo nilang daily. Mo nilang daily nila. Grabe. Igo dito na ilang resibo. Sa Cagayan de Oro, doon na sila brand sa Bulwa, Patag, Ipunan, Kauswagan, Pueblo, Indahag, Punto, Dos Meño, Kugman. Sa Misamis Oriental na sila sa Villanueva, Hingo og sa Magsaysay, ang Iligan City na sa Tambo og Tominubo. Sa Davao na sila sa Katitipan og sa Mintal. Sa Bukidnon na sila sa Quezon og sa Valencia og sa Caraga Region. Na sila sa Buena Vista, Montilla, Baan og Tagibo. Buso sa mga gilatan ninyo. Ato naman sa Blue Energy. Kay sa Blue Energy, full tank sa sulit. 926 anak ko. Okay, gimingaw. Salamat Blue Energy. Salamat. Support.
Thank you, Blue. Salamat, Blue Energy. Itali lang yun ang utang or ba? Itali lang yung akong utang din sa inyo. Basta lagi basta lagi basta. Basta lagi. Basta lagi. Nagbiling pa man, nagbiling. Anyway, 9:27 sa atong oras may gala. Balikan na to ang kuan. Hello da sa may Sambuanga City nga nagtanaw. Jess Bell, hello. Jess, Ikuan hello, balik pa ba si Jess. Tita Bing? Iyawan po Ano? nerve sa Indulang, Talakag, Bukidnon. O sa tanan mga membro sa Gawins. Uy, taga-Irelander po, nag-Governor po. Shout out si Binalon and Salim family all the way from Ireland. Yan, si Ricky Joe Binalon. Sir, taga-Ireland, Kugman. Ay, dili Ireland yun sila. Alright. Sumura to siya. Noe Marquida. Uy, siya naman po nitipas naman po sa frequency. Gibawi na siguro yun sa gobyerno ng inyong gibawi na galing. Mobitang August 31 na lang galing may kutob mga gala. Kaya nabawi na. Hindi pagmukha gid ni Noah. Oh, grabe yun si Noe. Gusto pa maging niyang ma-feel po na sakit na. Tama na, Noe. Okay. Sakit Noe, na. before ni mo Sakit nabuhatan, na. Noe, pakibutan ko profile pic pali. Tama na, Noe. Sakit na manggug kaayo ba? Nag-sad face diya siya. Oh. Sad siya for Sad ay Jesus, amin ako. Amin ako against siya sa ato ba? wala man, wala Ay, sakit man. kayo. Tama na, Noe. Sige na, Noe. Nami karon sa period nga. Kailangan may mag-move Noe, on. please. At least no, good vibes ni pangalan ni Yami mo. Oy, si Alejo Joy Fontellar, Master Poppy, shoutout po sa Pulse Live. Thank you. Ay, Pulse. Oy! Dagan kay mga kahilayan si Poppy diha. Dagay history si Poppy Maria, diha. sa'yo mo ma-remember sa pals. Aha, sa dia mo na, ha? Aha. Onya, nakakita kag tarong diha sa Pulse, ha? Mo na pangutana. Dili, igagaw to Japon to ni Joe to. Amazing nga dahil. Ay, gawin gyapon dito. Ay, gawin. Magsayo, tawali, maninod ni Split. Grabe. Ay, split Ha? ga. Ni-split pag yun may gala. Katas Mario. Like mga gawin. Talented, big mga gawin. Kasi basa sa tadi ni Grito. Ayun na, kadasin maunsa pa lang yung mastorya ba? Shout out to ta. Shout out. Si Poppy rin safe kay musulti sa ato diri da. May mo. Idaan din sa mga Bible lagi dahil. Ay. Di magulay guys. Kumusta naman status sa mong heart karon? Di, kumusta sa to kadyo? Kumusta ang status sa heart karon, Master Pops? Asa mga sa may level ni mo ron? Sa may level ni mo ron? Dating ba ka? Dating, searching, maintaining, asa mga karon? Na yung mga searching, ila-ila, naraman ko diya nga part. Lahi naman Ila-ila na, ba? kaila naman mi sa imo, lahi naman mong ila-ila, kay dalat tilaw-tilaw ba yan ha? Naman na yung nga nagod sa... Ako'y friend nga gikon ni Poppy. Sige kuwan. Sige kuan oy. Tarungan na bimbi. Taro nga Maria, sige kuan ni mong Ayun, friend. nagikuan, kay dagan ka naminaw. Sige kuan ni mo iyong friend. Tarungan na Joey. Ano man ang istorya Dili, niya? I mean, kanang gikuan ni Poppy Flirt, gitsan. flirt. Yeah. Grabe. Grabe. Ibang level mag-high si Poppy. Anong gising mo pagkabalo Maria? Nakandila din Nag-share Ritso. siya, nag-share. Nag-share ang girl, okay? Dili, nagkuhan naman siya. Naiyor siya. Uy, nanigid si Poppy. Wow! Pero ikaw na siya, ganahan ko. Wow! Angel, like yung mag-hi si Poppy kay magpadali sa picture o kandila. Dili ba na? Dili ba na? Si Poppy, kumukha niya, uy. Pero dili ba ni style ni Poppy itong mga kulas na tong kailang ang style kay ipakita ang ilang mga kon padalan? Agoy, agoy. Lain lagi yung itsura lagi. Kina pinana style ba? Lain lagi yung itsura lagi bro na nagpula-pula doon, nagturo tanawa galing. Pinaproblema lagar. Pinaproblema tanaw. Dito na, uy, lain yung pamino do bro, lain nagpula-pula sa kuha do. Tanawa picture na ko, tanawa galing. Yes. Lain man doon sa gaya man doon isend na yun. Confident yun na sila nga, okay sila, ha? Sure, yun. Ay, picture ang tani ako aron kanara din yung gusto. So kami lugar din ni lugar. Angle raman angle. Na lugar. Ay, siguro, okay. Sige, aron confident ta. Sige, pag BM tong Picture gusto. okay, sige. Base nakalimot mo na ako yung picture gipakita nga gipatungan sa kuan. Gipatungan sa mga aluglan may gala. Oh, grabe ko ba? Hindi tong akong gi-post ba gi-share ba katong Ay, kan sus. di ko nagtuan yan. Grabe, Mga alugnan. Ito ni mo ba, Kay Mga Bernie, alugnan. kay Bernie guys, kanang Dito. gipakulikta nga sa dirt bag, yang gipangsangatan. Tanan bulingon.
Imbis to alya kay ihalay. Basa na nadaan. Oh. Mura Imbis to to sa... alya ihalay, apil ng mga maong. Pili, bakit ito nga pilo? Oy, by the way, si pangutana sa kong sinina, bisdak din sa Bisaya, oy. Oo. Bisita mo kang Joe sa iyang Bisaya, oy, clothing. Yes, support. Kaya lang, Dagan mag-support kay mo. ganahan nga ano. Pero wala pa na siyang kanay siya nga raglan kanay Oy, mudawat mo daw kag mga kapitalista, Erp. Naman po yung willing mo magkapital. Depende sa sabutan yun sa iyong ana. Pwede. Expand na natin yan. Plan sound pa nako kay. Actually, gina-open na po nato itong programa atong siya sa mga tunay mga products diya. Oh. correct, pwede Correct. kayo. Tagay, may para mong ipapakita lang mo sa inyo ha. Sabot-sabot ang benta. Nanata sa Shopee ba to? Shopee, Timor. Gabutang mo ko sa Shopee. So kung Na sa Shopee, kay Dara, chat si Joe sa Shopee. ay sama ba? Yung sama ganyan. Sorry, So mga sorry, team partner. Gawens tanan, please follow me sa Shopee, guys. Sorry, Available to partner. chat ko rin. Pwede na sila mag-chat. I mean, mag-chat Ikaw- for orders. ikaw may For gapamangka ba? orders. For orders. Sabi ka ba? Oo naman eh. Ubi ba? Ayan. Pero ang akong pasabot, if ever na may mga igagaw dito nga mga Bisaya tuana sa Manila nagkuan sa Luzon, pwede sila makakuha diretso. Dili na kailangan mo ani gyud ni agi sa inyo Shopee na. So, Salamat, amot ko kung sa may available karon nimo kuan. Ang kuan na tayo Mag-design pagagat kato na yung Bisaya ug Bisdak puro. Sunod na sa atong live lagi magdala ka diaway mo ipakita ang kuan sa Ariyo, ano, lagi. available. Available. Bilabul. Para Para makita magud sa kenan good. sige, ana para PM lang mo sa ako karon mapakita na ako ang angkoan. ang Picture ang ba? uhong. Katunggap po lang ang picture. Katanggap po ito na itchy nga part. Katong kasinaw inig mo ko ano. Katong may birthmark ni Joe. Wow. Hello, Deko, shoutout Deko sa tanan mga taga First Valley Bank. Kung gusto nyo ang pang-additional pang kapital, kontakan ninyo ang First Valley Bank. O, syempre, mga staff diya, ilo na kang ka-cards diya sa dirt bag mga igala. Good problem na kayo may karon kay daga na kay labonon. Daga na. So, kulang na pong sakyanan. Kulang sakyanan na para makuha. Nice kayo na karon kiting ulan biya at least diba diretso na nimo uga makuha dahil mo ang bulingon. Ang nakalami ron sa mo kaning dirt bag kay 25 pesos lang bisag asa ka sa Cagayan de Oro. Bisag pag lukas indahag 25 lang gyapon. Na mag-iuban nga depende ka sa kalayon sa laundry shop. Sinana. So kung layo ka mas mamahal. Kami way problema. Kuan pag kuha tapos ibutang nakaplansa humot kayo mga igala perti. Okay. Kaya mo, so ano lang advice natin mga igala? Atong advice sa atong Sir, kaday lang ni sa mga BBS nato nga mga member nato sa community. Sa Bisayaoy pag mag-purchase sila tagana ko sila kuan 30% na kuan pesos. Dili 30 pesos na discount. 30 pesos. Dili 30%. 30 pesos. 30 pesos discount. Uy, dako na kayo na. Oo. Ilang kuan ilang kabalo naman takin sa atong mga BBS na no. Kung Nasa grupo ipakita naman nato na. I-search na nato yung member pangalan. sila. Okay. Good. Yan lang. Or dito sa grupo mo mag-chat. Pwede. Pwede ra sila mag-PM sa ako i-search na nila nga ano nga member sila sa atong grupo sa BBS. 30 pesos. 30 pesos dako na ngayon away. Dako na ngayon ang Lima ka discount. mong paliton. Aba, 90, di ba? 50. I-sold daw. Kung 5. Pakita na to nga tama proud kayo. nga bisdak. Oh yes, natay mga kami nga bisdak nga t-shirt na mag white og black na kami na po kay hurot-hurot magud ang shirt bay niya ang t-shirt mo ay problema. Parang na ko yung mga pila na lang ka remaining na mga sa makauna lang pila lang ka remaining na sizes. Sizes. And Good then, ang problem. atong BBS shirt, Yes, asa naman? ninyo BBS shirt ato Nagulat ako sa costing Ang nanay costing ang ato na lang okay. kuan ang nanay Sige, costing larga. sa t-shirt na lang. Larga. Right. para mo tag nag-meeting tapos So ang kuan merch. Ano ta nagpaibog sa ila no? Kapit na wala. Hapit. Okay. To advice nato sa kuan
sa iyang naipagnanasa sa iyang sir nainitabo. Well, una kung maburos yung ka, dako ginang problema. Kay nakipag-sex na ba sa imuha, dili pag ikaw ang imagine. Like pag yun nga babae. Number 2, if ever manggaling, hubugan lang perminti si sir para at least magatang-atang ka perminti, enjoy lang siya. Ayun lang po kayo na. Pero feeling yun ako, nakabalog yun na si sir, yun ay. Lamula-mura ng kunwari wa sa kabalo. Ano lang sa inyo guys kung on sa inyo diha. Ako, na ako'y advice sa iya. Pwede niya usabon. Pero, maging mo siya ebidensya. Pwede. Sunod i-record na niya. Kung mausap ba to otro lugar ha? I-record ni mo, pero nga niya, dapat tanaw sa nato ang imong recording kung sakto ba ang resolution, okay ba? I-sense ni mo na ni. Hindi mo sa ako. Kaya maklaro ba yung dagway? I-check to the committee. Okay, dapat maguna mahimo siyang ebidensya gyud nga concrete evidence. Kung di ba yun siya So, ulaw, kumukalat, di ba yun ulaw? Oo, so i-sense ani mo sa amo and then pwede na nato i-push, tabangan pa ka na mo. Nakita ta. Hindi pangailangan na gid na imo. Ibutan na dito sa chat lang ito na si John Michael Batilo. Correct. Ay, Maria, ikaw Maria. Ay ako, nakoy tips sa mo ate girl. Why not ate Alma para mahibawaan din mo kung nakuan ba gini sir. Dapat maglahi imong treatment sa iyaha. Bale, murag mag-snub ka sa iyaha, not like the usual. Eh maybe namong tendency din ang guy nga sa din ang modul sa imuha or maybe matouch ang heart. Namusna ba si din niya dili tagag sweldo. Snap ka. Dili, buhatan niya po niyang butang pero buhatan niya po niyang role as a maid pero dili na gyud siya nga katong naghahabol-habol siya kag boss. Murag medyo bit kuan gamay, medyo bitter gamay. iwas. Di siya pwede pa gaywas. Kanang murag kuan lang, kanang civil lang nga yung treatment nga murag wala siya nakagusto. Diba si de pautanan din siya ni boss. Ano problema ni mong Alma? I-try lang. Diba sino ano siya? Like, Sabaw, pala. Nadala na po mo sa mga Korea novela ha. Imo Jo. ikaw partner. Alma, kana undangin na nagtanaw sa giog ka ng Pornhub kay assume na kay ka sa giog, assume mo ka na maid ug amo. Undangin na kay na ha. Tapos kay wag na mahitabo na i-deny gyud ka na sa taman-taman sa imong amo gyud. Di ba? Kay wa may gyud, syempre lugar ang dungog ba sa boss baya mo ilang protektahan pud, di ba? So ay na kay pamugos nga nakagusto ka sa iya ha, di ba? Kay ano. So kung gusto ka nga sa maid partner. gusto ka magpakuan, inana na imong gusto, makatilo ka, nami chat group, Team Gawins, hindi ka mag Pero kung atong i-assume, what if tundangan ninyo wala gyud nakadumdum si Sir? Pero naburos si Alma. O i-assume lang nato na. Patay na gyud. Na. Unsa may pwede buhaton ni Alma? Di pwede gyapon niya magpakain siya nga sir ikaw ba ganay tabo. Iya gindi naman. Hadi ko kabalo na. Problema lang na ipa-DNA test na dayon na. Okay na i-prove DNA gyud maggasto gyud sila ba. Bulabo Nano, tayo naman. Ang relationship ana medyo mabikil na kay Mo gyud. igastuhan pa para lugar makuan. Murabi tag insulto kay sa babae kailangan gyud ipa-DNA or something na dili na sila Kumpiyado magka-close. gyud ang guy. Tag 15,000 man siguro bayad na karon mo pa-DNA test. Inana. Naingana ron. Pero kung may mga lalaki nga ingana og sitwasyon karon ba nga medyo nakaagi. Undangin ninyo, Brad. Limot tayo na. Tugal mas tinuod brad kamo kay. Basig asa po sa din na po ni dito na ning katabanga siguro basig kuan gyapon ni. Sige, wala siya I-check nag-describe daw, sa Erp. kita ni statistic. Basig me earn Baka ko ni nga ipon, kuan ni. sexy Basig mo galing basig si kuan mo. Basig makapara makaingay ba. Uy, tukoy.
Kay depende ra ba na narabay mga katabang labi ng mga OFWs. Bitwiro ba gyud kayo gyud no. Lagi. Alam sa inyo dia shout out gaw sa Gawin. nasa Middle East na no. Wow. Mo lang, Medal. Middle East. Asa na Middle East? Ay, again, kung na mo yung mga letter na yung mga stories na may ngana, pwede ninyo i-chat sa ko, pwede ninyo bisag asa nga DJ. Ay, Gawin magkabala siya. ka gusto ninyo dili isulti ang pan. Para lang good at least ang inyong mga stories magurusahay. Pwede maguna nga mapulutan ng aral sa ubang tao. Correct, ana. Or at least, ano ba? Mga example nga mga stories ka na nakagusto kag DJ. Uy! Dakog mata. Uy! Hindi na nato isa ba nga si Kwanto. Na personal na may gala, na personal na. Na personal na. Na personal Sa na. imo lagi natanan lagi kay minyo na daw ko. Di mo na Lagi. tanan. Takabalo ba na nakagusto sa ato dia. Iyay. Nabi ito sa una pero imo man guys na ban good. Wala kayo. Miss you. Hi, Miss the Peak. Ana. Again, kung namoy mga kuanday, namoy mga na-miss na episode namo, ato lang mo sa Spotify, paki-search lang ang Bitog-Bitog University Podcast. And supportahin mo dito mga igala ha. Salamat kayo. Thank you. Alright. And of course, so guys, So, lata kayo doon, lata kayo. guys, share sa Instagram, YouTube, and TikTok. Follow me. Thank you. Love you all. And ako po guys, follow ko ninyo sa ako ang YouTube, Instagram, TikTok o sa Facebook na ako i-follow ko ninyo. And then moro to. Sa mga yun. Siya pili. Community, mong Team Gawin. Yeah, sa Team Gawins gaw. Laban lang yun eh. Team Gawins. Rock and roll. And ayaw galimot after ani magkwanta live stream ta sa atong games. Yay! COD. Kanya, Go. sa Master Poppy Facebook page, YouTube channel Master Poppy, and tatanan TikTok. Tanang lagot bon. Salamat kayo sa inyong support. Salamat guys sa inyong support. salamat. Again, dagan salamat sa Rescue Alcohol. Kapamaligya rin ko ana. Thank you. Wholesale price. First Valley Bank, dagan salamat. Thank And you. also, dagan salamat again sa Blue Energy. Patubil na para Salamat, makadagog Blue. 1 million pesos. And also, dagan salamat sa Dirtbag. Magpalabada na ha. Salamat, Kami na Dirtbag. ibala na. Ako'y kuso na. O siyempre Ay. sa Uy Masoy, ang maker sa Fighter Wine. Daghang salamat inyong tanan na. Uy, visit lang mo sa Facebook page sa Dirtbag kung gusto mo magpalaba. Yes. Mm. O basing wala pa mo na membro sa BBS ha. Join na mo sa tong group. I-type lang ninyo ang BBS Bawal Bugok Show. Daghang salamat mga ka-BBS. Ingat mo tanan. Bye! Bye! Team Gawins.